values and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsuon mayo nga buntag kanatong tanan. Aniya usab si Pastor Jenny Limbag makig-uban kaninyo sa tulamanon. Ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Ang pulong sa Dios. Higala ko migson, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Happy Sunday sa matag-usa nga naminaw sa atong Facebook Live ug bisan man sa atong YouTube channel nga Pastor Limbag, sa atong Facebook Live nga Jenny Gambuta Limbag. Maayo nga buntag kanatong tanan, higala og mga igsoon, no? So may buntag sa ato nga chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor. Uban usab sa iya nga kapikas kinabuhi mambing o giumsab silang bunga sa pagminahalay. Good morning kanyong tanan dia, Pastor John. Og sa mga Kristiyanon nga gihandol ni Pastor John diha sa Phillips Fundamental Baptist Church. Good morning mga higala o mga igsoon. Salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. So, Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kanatong tanan. Okay, so mayong buntag sa matag usa nga ani karon nagapamati bisan man sa atong gitawag siya ga radio program din na naminaw sa 100.9 FM radio natin din sa Bukidnon. So may buntag ug may buntag sa ato nga mga tigpaminawan diha sa Manolo Portits. Good morning kaninyong tanan. No, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Tanan nga nagapamati, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyanon diha sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church uban sa alagad sa Ginoo diha. Madasigon malpayan kig-uban kanyo Pastor Mike Unahon, Ma'am Susie, Pastor Art. Og salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Good morning usab sa taga Sangkanan o New Sangkanan. Good morning kaninyong tanan sakop sa Sangkanan, good morning. Labi na gyud sa tanan nga nagapamati, good morning kaninyong tanan. Og ingon mo sa mga Carbeliedos family, la parituto Carbeliedo, Mastisi Carbeliedo, og ingon sa akong binata nga yang anak, good morning kaninyong tanan. No? Og good morning sa atong mga tigpaminawan sa Facebook. Labi na gyud kang Brad Dingkoy Unahon. Uban siyang kapikas kinabuhi usab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan dia, Brad Dingkoy, no? Uban sa imuhang kapikas kinabuhi ug tanan nga naa sa imong family circle. Good morning kaninyong tanan. Lipay ko nga naa ka karon, Brad Dingkoy. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab sa atong mga kaigsoon kay Gilaan Lamati, padayon ta diha sa Sangkanan. Uban sa alagad si Ginoo diha, madasigon malipayan kig-uban kanyo Pastor Noy Pinalas, Ma'am Nining, no? Labi sa mga Kristiyanon diha sa Sangkanan Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kaigsoon kay Gilaan Lamati diha sa Lindaban. Tanan namati diha sa Lindaban. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristiyanon diha sa Lindaban Fundamental Baptist Church nga gihandol ni Pastor G.R. Likayan. Uban siyang kapikas kinabuhi, ingom sab silang bungas pagminalay. Good morning sa mga taga Lindaban. Good morning kaninyong tanan. Sa mga Horayans family, Alpantas family, good morning kaninyong tanan. Mga Kristiyanon diha, good morning. Good morning usab sa atong mga Kristiyanon kay Gilaan Lamati diha sa Kalugmanan. Tanan naman sa Kalugmanan, good morning kaninyong tanan. Labi na mga Kristiyanon diha sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo diha, Pastor Silso Salit. Uban siyang kapikas kinabuhi. Binata, good morning. No?
Good morning usab sa atong mga kisunag kay kailangan namati sa Bagalangit. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diya sa Bagalangit Fundamental Baptist Church. Good morning usab diya sa Kilabong. Tanan namati sa Kilabong, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Kilabong Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad sa Ginoo diya, madasigon malipay kikupan kaninyong pastor Sulda. No, good morning kaninyong tanan. So good morning usab sa atong mga kaigsunag kay galaan namati diya sa higala kamigson Vistabilia. Tanan namati sa Vistabilia, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Vistabilia Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad sa Ginoo diya, Pastor Lulu Ilahayon. Uban sa kapikas kinabuhi, ingom sab silang bungas pagminalay. Good morning ila ni Ma'am P. Sitoy, no? O kang Brad Gagang Cuevas. Tanan ang mga Kristohanon diya, good morning kaninyong tanan. Good morning usab diya sa Punchan. Tanan matis Punchan, good morning kaninyong tanan. Labi na sa Kristohanon diya sa Punchan Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad sa Ginoo diya, good morning kaninyong tanan. No, mga Kristohanon, good morning. Good morning usab diya sa Okasyon. Tanan matis Okasyon, good morning kaninyong tanan. Labi na sa Kristohanon diya sa Okasyon Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa Tagalikuan. Tanan naman sa Likuan, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Likuan Fundamental Baptist Church. Ila Brad Roel Gamala. O gingom sam. Uban sa alagad sa Ginoo diya, Pastor Norman Luay. Good morning mga Kristohanon diya sa Likuan Fundamental Baptist Church. Salamat sa inyong pag suporta sa pinansyal nga bahin. O gingom sam sa inyong prayer diyan. O dalay gyud Ginoo. Tanan nga taga North Gospel Team, tanan nga taga North Gospel Team, good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Good morning usab sa taga Kuwait. No, may deng tunga-tungang gabi kay karon alas 12:09 pa dito sa nasod sa Kuwait sa tunga-tungang gabi. So wala pa gid matulog ang atong Sister Mares, no? Bisan na sa balatian pero gracias Ginoo. Luya biya gid ang lawas na makatulog yun pero dalay gid ang Ginoo, wala siya nakatulog kaya nagpaabot siya sa ato nga live, no? Minaw sa siya pulos Ginoo ay siya matulog. Salamat Sister Marais, dalay gid ang Ginoo. Oh, good morning sa atong diri sa atong nasod sa Pilipinas. Sister Marais, good morning, no? Good morning usab ingon niya watching from Kuwait, alas 12:09 pa dito sa ilaha sa ihang limutangan. Good morning usab kang Ma'am Ellen. Ingon niya, good morning Pastor Limbag. Good morning Ma'am Ellen. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo siya na dalas tibok pwersa sa Living Hope Fundamental Baptist Church Pisits 2 San Miguel Manolo Portage Bukidnon. Living Hope Family sa Pisits 2, good morning. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Good morning usab sa Living Hope Fundamental Baptist Church sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang nadalas tibok pwersa si Ma'am Ellen. Ningon ni Sister Maris, nagulat-hulat ko nimo Pastor. Wala pa ko muhigda. Amen. Sugad bidag glory makalipay makadasik. Higala og mga igsoon ini nga ka buntagon. So good morning sa matag usa labi na gyud dinhi sa San Miguel. Ila ni Sister Minerva Galensuga. Kanunay namati sa atong gitawag siya og radio program sa radio natin. Good morning kaniyong tanan. Sister Minerva Van sakop sa imong panimalay. Good morning usam kang Ma'am Denden nga naminyo na karon sa anak ni Sister Minerva Galensuga. Ma'am Denden naminyo na karon sa kini Brad Lloyd, no? Brad Lloyd, good morning. Dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab kang Sister Les dito sa Gawas Nasod ang igsoon ni Ma'am Amen sa Manila. Ang igsoon ni Ma'am Denden, no? Good morning, no? Salamat sa Ginoo. O gadalay gyud ang Ginoo, no? So good morning mga higala o mga igsoon. Good morning usab sa mga daigdigan sa pamilya, lananay karing daigdigan. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Salamat nay tungod kay ang Ginoo nag-amping kanimo gikan diri sa nasod sa Pilipinas ug hangtod dito sa Gawas Nasod ug hangtod nga nakabalik na sab ka dinhi ug kami nalipay gayud pag-ayo. Good morning nanay karing daigdigan, no? Good morning usab sa iyang mga kabataan, Sister Joy, uban kang Brad Julius, uban silang bungas pamilang si Julie. Good morning kang Ma'am Gina, uban sab kang Brad
Archie, uban sila pungas pag minalay nga si EJ ug si Alia. Good morning usab kang Sister Grace, uban kang Brad Jerry, uban sila bungas pag minalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning usab kang Mari Juan ug kang Pare Juni. Good morning usab kang Sister May, uban kang Brad Jerry, ug usab kang Bunbun. Good morning kaniyo tanan. Good morning sa mga Balilis family. Good morning kaniyo tanan. Ni Brad Roger Balilis, Inday Balilis. Sa tanan nga Balili, good morning kaniyo tanan. Good morning kag Kagawad Pingol, ug usab good morning usab kag Kagawad Namok. O usab sa ilaha sa iyang mga ginikanan. Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning kaniyong tanan, no? Good morning sa Kabangs family. Good morning. Good morning usab sa ilan ni Brad Dundon Losero, no? Wan kang Sister Risa. Good morning kaninyong tanan. Oga, good morning usab kang Brad Rene Bretos diha sa Diklom, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Igalaw og maigsoon ang atong fellowship sa General NGT Fellowship dito pagaymoa sa Cruising Libuna karong 25 rong bulana, no? Mao kana ang gitawag siya pahibalo, no? So dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. So igsoon ini nga kabuntagon ani na kita sa pamalandong sa pulong sa Dios sa Psalms chapter 139 verse 23 and 24 nga nag-ingon na higala ko og mga igsoon sa Bisaya lang nga pagka-translate sa New King James Version. Susiha ako o Dios o hibalui ang akong kasing-kasing. Sulay ako o hibalui ang akong mga kabalaka. Tanawa kung aduna ba'y dalan nga dautan dinhi kanako. Og tudloy ako sa dalan nga walay katapusan. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong mag-praise ta. Dalay ko nung labing gamhana ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga among magpatalingugan karon. Panalangini og tagay kaalam kining ubos nimong ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Kay ikaw ang tinubdan sa kaalam. Kami usab nga nagapamati tagay sad kami kaalam para masabtan na mas labing sa imong pulong. Ug magtulod kini kanamo nga amor kaming magmalipayon magmadasigon sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Ginatugyan ug giampo ug gihangyo ug gipasalamatan ng tanan. Diha lamang kanimo Ginoo kay gamhanan ikaw sa tanang gamhanan. Kun daw galing dito og Ginoo adunay nagapamati karon nag-antos problema sa garans kinabuhi. Ug adunay balatian ikaw magahikap sa gamhanan kamot sayad sa nang lawas sa balatian ayo paliw pinagay sa gawd sa tabang. Bisan ni pumulong mo lang si Montrono nga mamuwala ang mga problema sa garans kinabuhi ug bisan man mga balatian. Diha mawala ingunana kagamhanan ingunana usab ang among pagtuo diha kanimo Ginoo. Ginoo ikaw magapanalangin sa tanan nga nagapamati. Og sa imong pulong nga mulanog karon aron dili mo sayang mo balik sa imong prosesya. Ug amo kining maigabayan usab sa pagkinabuhi nga malipayon. Samtang na pangalagad nga may kalipayon nagpaabot sa imong pagbalik. Ginatungyan og giampo og gihangyo pasalamatan tanan diha lamang kanimo Ginoo pinaglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala og mga igsoon sa kanginan na mati karon, dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. No, good morning dito kang sa Iran store diha sa Taguluan. Kanunay sila nagapamati bisan man sa atong YouTube o bisan man sa atong itawag siya Facebook Live replay lang, no? So yun sa English kapag translate Psalms chapter 129 verse 23. Search me, O Lord, and know my heart. Try me and know my thoughts. Sa Tagalog na pagka-translate, siyasatin mo ako, O Diyos, at alamin mo ang aking puso.
Subukin mo ako at alamin mo ang aking mga pag-iisip. So igalaog mga igsoon, nagahisgot kini sa gitawag siya pagpasusi sa Ginoo. Nagpasusi ang salmista diha sa Ginoo nga, search me, O God, I'm now my heart today. So igalaog mga igsoon, nga itong pamalandungan karon, the importance of God's pleading. The word pleading is higala og mga igsoon. The pleading is to present your case like in a court. When you and I pleads to God in prayer, we approach the court of heaven and come prepared to defend our petition for God's to act out His will in a certain way. Nga sa ito pang gitawag siya ga pleading. Ang pleading is ang paghangyo o pagpresentar sa imong kaso sama sa usa ka korte, no, kun diri sa ato, no. Apan diha mas Ginoo, kung ikaw ug ako mangamuyo sa Dios diha sa pagampo, kita miduol sa korte sa langit. Nindo tay og muanhi nga andam sa pagpanalipod sa atong mga pangamuyo alang sa Dios sa pagbuhat sa iyang kabubuton sa usa ka paagi. Munang pleading. Igsoon, the importance of pleading munang giingon sa salmista, search me, O Lord. So igsoon, kung ato yung tanahon, usa ka nindot nga kasing-kasing nga gapangamuyo pinaagi sa pagampo. Nga susiha Ginoo ang akong kasing-kasing. Og sibalui ang akong igala kumigson. Og sulay ako. Subukin mo ako. No? O ingon pa, ibalui ang akong kapalaka ug tan-awa kung aduna ba'y dalan nga dautan dinhi kanako ug tudloi sa dalan nga walay katapusan. Usahay magadigala og migson. Abi nato kung naata sa insakto nga dalan. Hinoon kung padulong sa langit nanata sa insakto nga dalan. Ang dalan sa kamatuoran, ang walay katapusan nga dalan, right road. O sa ingon ko na, kung nakaka sa right road, di gid may tabo, gadi ka mo tagamtam o rough road. Pero ay kabalaka, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo nga may kalipay o ipasusi sa Ginoo imong kasing-kasing. Igsoon, padayon nga mangalagad nga malipayon diha sa Ginoo. Kay the real Christian, kung tinuod kang Kristohanon, the real Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. So padayon nga malipayon, ingon nga Christian. Kaya doon na lang kasiguruhan langit pa ingon, kaya natao ka na din sa Ginoo, kaya natao din sa Ginoo, mo na makasalud sa Ginoo sa langit. Ang na-born again. Una, natao ka sa inahan, mo nang unod nun. Ikaduha kay mituo ka, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, kaya ingon patpulong sa Ginoo, kaya ang Dios nagpasundayag sa labihang gugma nga ni kanato, nga samtang makasala pa kita sa Kristo, nagpagamatay alang kanato. Sa diya kay mo ning gituan gisaligan, ug buot mo yung enjoy imo kining gidawat. Gihimo kang anak sa Dios.
Sa ato pa, natawo mo kasi panginahan, og nahimom sa kang anak sa Dios, natawo ka pag-usap. Og ang natawo pag-usap, ingon sa puno sa Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. So kay makasulod sa gingharian sa langit, dapat kang malipayon kanunay. Igsoon, no? So maayo gyud nga ang ato sa mga kasing-kasing ipasusi nato sa Dios. Nga matod pa sa pulong sa Dios, nga hibaluwi Ginoo ang akong kasing-kasing ug sulay ako. Tanaw akon, hibaluwi ang akong mga kabalangka, tanaw ako, ana ko sa dalan nga dautan. Kayo sa na atay gitawag siya og pagkinabuhi amin nato kung naatasin sakto. Pero muna nga sa mga itag gabay sa Dios, mingon kita o manghangyo ta sa Ginoo, pasaylo kami Ginoo sa sala nga wala nang may buluy nga sala. Sumuni ang gisulti sa salmista, alamin mo ang aking puso. Subukin mo ako at alamin mo ang aking mga pag-iisip. Siyasatin mo ako. Igsoon, usa ka hangyo sa salmista nga nindot kaayo himuong panag-ignan natong tanan. Anaa kaniya gitawag siya heart feeling. Nasad kaniyang humble feeling. Nasad kaniya ang honest feeling. Siyasatin mo ako, O Lord. Search me, O Lord. The importance of God's pleading, ang pagkaimportante sa paghangyo ngadto sa Dios, usa ka anindot nga kinaiyahan sa usa ka anak sa Dios. Og mauna nga ang Dios makigsulti usab kanato sa pagpasusi nato sa atong kaugalingon. Makigsulti ang Dios kanato pinaagi siyang pulong. Apan usahay subok pa malandungon kung aduna na magwali. Igsoon, muna yung kung naay mga tao nga magka-Diyos. Muna ganahan sa pulong sa Diyos, ako yun. Kanindot pa, amen. Sugad bida glory. Nagigsulti yun ang Ginoo sa ako. Kaya yun kong gibadlong. Pero doon ay mga Kristohanon, ang mga tao, amen, ug bisan Kristohanon, igsoon, maka-Diyos. Amot kong Kristohanon, basta kayo musibat man kung ako na sigiwali ni Pastor. No. Ang pulong sa Ginoo gatudlo ka nato. Salamat Sister Maria sa mga star. Nindot kayo, daghan kayo sa tanan. Thank you very much. Makalipay, makadasig. Nga kung nadunay pulong sa Dios, mao ka na ang matanaw ta ang atong kasing-kasing kung naaba kita sa maayong nga dalan. Maminaw kita. O muna nga absorb the Word of God. Kay muna ang pagpasusi nato diha sa Ginoo, masusi nato na diha sa pulong sa Dios. Nga magisulti ka nato muna ingon sa pulong sa Ginoo ba nga asa gitawag siya og kanta, o ang Biblia mao'y giya nga balaan, gitugagikan sa Dios alang sa iyang katawhan, aron sa paglakaw sa matarong nga dalan nga gilaraw na sa Dios nga amahan. Muna ingon pa sa kanta, kung gusto kang masayon o gusto ka tinawan, kaya magpasusi man ka sama sa salmista, basaha og tun-i ang Biblia
Maningon sa usa sa passage sa balang kasulatan, bulahan ang naminaw. Bulahan ang nagbasa. Bulahan ang nag-apply niini. Sumapapuso sa ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Ang pagkaimportante sa gitawag siya God's pleading. Ang pagpangamuyo ngadto sa Dios, importante kayo kay atong gitan-aw. God's pleading is to present your case like in a court. Dinibitaw kung dunay kaso, ato man ang i-present dito sa ang atong kaso ngadto sa husgado. Pero dini nga atong gihisgutan, when you and I, ikaw ako, plead to God in prayer. We approach the court of heaven and come prepared to defend our petition for God's act out of His will in a certain way. Nga po ito pasabot, ang pleading, paghangyo. Muna natin gitanaw karon the important of pleading, ang pag-importante sa paghangyo. Kaya ang paghangyo mao ang pagpresentar sa imong kaso sama sa usa ka court. Kung ikaw ug ako mga muyo sa Dios diha sa pagampo, kita mo duol sa korte sa langit ug muanhi nga andam sa pagpanalipod sa atong mga pangaliupo alang sa Dios nun nga pagbuhat o sa Dios nga buhat sa iyang kabubuton sa usa ka paagi. Munang pleading. Igsoon. So maladungan karon kining hangyo ba? Kining prayer sa salmista. Search me, O Lord. No? Kung mapasearch nato nga itong kasing-kasing o sa atong mga unahuna, bisan man ang atong mga dalan, pinaagi sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. So kung naroon ay pulong sa Dios, please absorb. Igsoon. Muna ito intro, letter E, absorb. Ipasunod sa atong kasing-kasing ang pulong sa Dios. Higala ko og mga igsoon. Accept the wato nato with humble isa pasunod sa atong kasing-kasing dawato nato with humble nga mapainom sano in apply honest i-apply nga naliguro ka ba matinud-anon igsoon bosa nga naman kaya gini man kung pag-apply higala kung igsoon sa pulong sa Dios i-absorb na to, ipasunod na to, i-accept na to, dawato na to, i-apply na to. Gitawag kinig dako kaayo ang atong makatunan kung unsa na ba ang kaimtangan sa atong kasing-kasing, kung naa ba kita gihapon nagpadayon sa dalan nga anindot ang dalan sa walay katapusan nga kalipay. Kaysa diya nga mituo ka kang Kristo Jesus, ingon nga mong matuod nga Dios ug maluluwas imong kinabuhi. Nga imo kining gisaligan ang iyang gibuhat dito sa cross. Ikaw ug ako higala og mga igsoon, gihimo nga anak sa Dios. According to John chapter 1 verse 12, sa tanan midawat, sa tanan mituo siya ngalan kanila naghatag ako kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Ug kay nahimo kang anak sa Dios, sa madunggan mong pulong sa Ginoo i-absorb ipasunod. Sa madunggan mong pulong sa Ginoo accept dawaton nato. O sa madunggan mong pulong sa Ginoo apply the word of God. Kay dako kayo ang makatunan mo sa imong kinabuhi. Higala ko og mga igsoon.
Nabot pasabot mo ni maggiya kanimo ug kanako giya nga balaan aron kita magalakaw sa matarong nga dalan ug masusita kung napabata sa maayo nga dalan. Muning giingon sa usa ka salmista, igsoon, ingon niya, alamin mo ang aking puso. Subukin mo ako at alamin mo ang aking mga isip. Igsoon, usa ka nindot nga pleading or pangalyupo or panghangyo diha sa Ginoo. Search me, O God. O kay naghangyo o kita nga nahimo nang magkanakan si Ginoo. Dapat kung naipulong si Ginoo atong i-absorb, atong dawaton, atong i-apply. Igsoon, because number 1 is makuha mo ang great learning. Makuha mo ang dakong pagkakaton sa pulong sa Dios. Kung okay pa ba ang imong kasing-kasing? Okay pa ba ang imong gisupay nga dahalan? O ang imong pasabot ang imong pagkinabuhi? Ningon ka nga nakaangkon ka sa kinabuhi wala katapusan, padayon ka ba nga nakasupay niini? Na di pastor nga nakaangkon sa kinabuhi wala katapusan, nagsupay sa nilihis niini? Naa ay nakalihis. Busa mo nang ingon ni salmista, ingon niya, search me, O Lord, I know my heart, and try me. I know my thoughts. O gingon pa niya, padayon ta, no? And see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Giyahe ko, Ginoo, nga makasubay pa ako padayon sa dalan nga walay katapusan. Lead me. So usa ka importante kaayo nga prayer o paghangyo. Muna the important of pleading. Sa pagka-importante niini, kung naipulong sa Ginoo ato ipasunod. Kaya mo lang pagsusi sa pulong sa Dios. Mo lang pagigsulti sa Ginoo sa ato. Atong dawaton o atong i-apply. Dili ka piliun lang nato. Nga naman, nga na ato mag-ipasunod, ato mangyong dawaton, ato mangyong i-apply ang pulong sa Dios sa dumadunggan ta, tungod kay dako kay ni ug makatunan nato sa atong kinabuhi. Number 1, the great learning. It is great learning. So igsoon, ngano nga padayon ta nga magatuon sa pulong sa Dios. Nga ato ning i-absorb, ato ning i-accept, ato ning i-apply. Kay makuha ta ang gitawag sa great learning para sa asa man eh? For God's exaltation, letter E. Alang sa kamayaan sa Dios. So sa pagpaminaw ta sa pulong sa Dios, dili kita nga naminaw kay lingaw-lingaw, nindot kay ni si Pastor Uy, magwali kay joker kayo. Na joker na ng Ginoo nang imuhang gitanaw dili ang pulong sa Dios. Nga ang Ginoo nag-exalti ka nato. Usay subok pamalandungon mga Kristohanon. Nindutas pastor may magwali, grabe ka joker. Igsoon ni anak kag simbahan. Or naminaw ka dili aron ma-entertain ka. Kundi aron maminaw ka sa pulong sa Dios. Wala sa talian na simbahan aron malingaw. Aron mag-happy-happy. Eh gusto kang mag-happy-happy ay nalagatog simbahan dito nagkasa mga muna ginanga subo kay pamalandungon, no? Dinhi sa ta istorya sa ta. Ang tawag yun, manggin sa yon. Una,
Doon na yung sa kaistorya nga diin ang tao gipapili sa pag-Bible study o doon na ilakahon. Dito siya na ilakahon kaya may nakilakaw-lakaw. Kapili na po prayer meeting or pag-anto usab sa mga store. Dito sa store pa ingon. Kapili na po simbahan or beach siya pa ingon. Ang last nga gipapili sa lakto, daghan pa mo gipapili. Impierno langit. Wala siya sa langit, sayad man siya nga sa impierno kay perte mang inita. O nasayad man siya nga doon na sa ulod nga dili ka kamatay nga mosulod sa ilong ug baba ug mata ug dalunggan. Kay gitawag man guna siyang impierno o place of torment. Pero iksoon, dito sa langit. Og tamparoson pa siya. Iksoon kung gusto kag tagala ng langit, magpakatao ka pag-usap. Kaya magpakatao pag-usap, ingon sa pulong sa Dios, sultihan ko ikaw. Gawas ko ng tao, matao pag-usap. Makasulod siya sa harian sa langit. Una, natao kasing ginahan. Usaw man din yung pagkatao pag-usap, pastor. Saligi ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Gidukpan ang imong mga sala ug akong mga sala. Tuhuin ni, saligi ni, ug dawatan ni aron imong ma-enjoy. Sa ingon niya na, natao ka pag-usap, ug ang natao pag-usap, makasulod sa gingharian sa langit. Ang Ginoo nag-ingon niya na. Kaya ang Ginoo all-knowing man, nasayod siya sa tuyo sa usa ka Pariseo. Giignan siya, pasultihan ko ikaw. Wa pa gani kasulti ang Pariseo. Sultihan ko ikaw, nga gawas kung ang tao matao pag-usap. Makasulod siya sa gingharian sa langit. Dili na siya relihiyon igsoon ha. Relasyon na diya sa Ginoo. Bisan kinsa nga matao pag-usap, makasulod sa gingharian sa langit. Natao ka na ba pag-usap igalag igsoon? Una natao kasi mga usaw nga matao ka pag-usap. Tuhui ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Kaya nagpasundayag siya sa labing gugma nga ni kanato nga bisan luyo sa atong pagkamakasala, luyo sa atong pagkamasalaypon, si Kristo nagpagkamatay alang kanato. Kung imo ni absorb sa imong kasing-kasing o imo ning dawaton with humble heart, igsoon kung imo ning i-apply with honest heart. Great learning ang imong maangkon. Para sa man for God's glory. For God's exaltation. Aron ang Ginoo mahimaya diha sa imong kinabuhi. Kay bisan unsaon imong pangalagad, kung wala kay relasyon diha sa Ginoo, wala pa ka matao pag-usap, wala na'y kwenta sa tubangan sa Dios. Kaya pagpagkatao, pag-usap mo una ang pagsulat sa imong ngalan dito sa listahan nga iya sa Ginoo. Tablabang na-enroll ka na sa eskwelahan. Kung nato kag eskwelahan, gusto ka nga may eskwela, aron makaribon ka, enroll sa kadaan aron malista na imong ngalan dito. Kaya kung di ka ma-enroll, bisan saan yung tinuod ng eskwela, bisan unsa ka bright, dili ka gantihan niya na, wala kay ribbon. Mo sa dadi sa Ginoo. Kinahanglan nga ma-enroll ang imong ngalan dito sa langit, ingon nga natao nga taga-langit. Kaya ang natao pag-usap mauranay makasulod sa sa langit. Busa itong unay ko pastor, unsaon ni pagpagkatao diya sa Ginoo. So busa ingon ko nga gusto ko nga matao diya sa Ginoo pastor. Salamat sa Ginoo kay gipahom sa Ginoo ako kasing-kasing. Pagingon sa usa ka alagad sa Ginoo nga dawata ang gugma sa Dios. Kay inaana magkakay pagtuo kay kung naana ko'y pagtuo pastor pagsalig. Dawata ang gugma sa Dios, isugid imong pagtuo dito sa Ginoo. Siya buhatan ni sa imong kwarto. Ingo ayo pastor, gusto ko nga karon. Ug busa ingon niya isulti ni sa Ginoo, humanan ako nagigsulti sa Ginoo niini. Ug ang pagigsulti igsoon, kung gusto ka magigsulti ingon na nila. Heart to heart pagigsulti sa Ginoo.
Ginoo, gila ko nga makasasala. Pasaylua ako, Ginoo. Ginoo, gituwan ko ikaw nga nagpagamatay para pagluwas ka nako. Ug karon, Ginoo, dawaton ko ikaw nga akong Dios ug maluwas ang kinabuhi. Gikan karon ikaw na maghari ka nako. In Jesus' name, amen. Ingana lang kasimple ang pakigstorya sa Ginoo heart to heart. Ug nag-epik yun sa akong kinabuhi kay naagi ko'y tinuod nga pagtuog pagsalig kadto sa Dios. Ni Epikto ang gingon, sila nga nanakang Kristo Jesus bag-o nang binuhat, andaan pagkatao ga pangawala na, ug ang bag-ong pagkatao gasimot na. Pagkatao nga ang imong buhaton, malipay lang yun ang Dios sa imong kinabuhi. Ikson, wala tayo lain ikabugti sa Dios. Musa ikson, ingon ato na kasimple ang akong pagkiksulti niya sa Ginoo. Kaya ingon sa kalagad sa Ginoo, kung magasugid ikaw, pinagis imong papa. Og magatuo sa kanising-kasing, na si Kristo usa ka Ginoo. Og gipanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kanising-kasing, og mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini. Busa ingon ko, pastor, ang kulang nako ang pagpahayag na lang na nako'y pagtuog pagsalik. Gusto nako ipahayag ngadto sa Dios. Og tuod man nag-epekto sa akong kinabuhi. Agosto 25, oras alas 7 sa gabi 1991. Dito ko nahimugso dias Ginoo. Kung gusto kang mahimugso dias Ginoo, kay nahimugso na kasi manginahan nga mahimugso sa ka dias Ginoo, ikaw ang natao pag-usab ug ang natao pag-usab mo'y makasulod sa gingharian sa langit higala ug maigsoon. Og kini nga mga klase sa mga tao, kung anaa kaniya ang gitawag sa paghangyo dias Ginoo, God's pleading. Igsoon, ang pagka-importante sa paghangyo ngadto sa Ginoo, the importance of God's pleading, nga, search me, O God. Usa ka kasing-kasing nga kung siya, kasi naghangyo man sa Ginoo, kung ang Ginoo makigsulti sa iya ginang i-absorb. Di pasunod. Kung ang Ginoo makigsulti sa iya, igsoon, iya ginang i-accept. Kung ang Ginoo magigsulti sa iya ginang i-apply. Og mauna ang dako nga pagkakat-on nato kinsa ang Dios sa atong kinabuhi, kay makigsulti man siya sa ato, igsoon diha sa Ginoo. Kung wala pa ka nagigsulti sa imong pagtuo nga to sa Ginoo, pagigsulti sa Ginoo heart to heart. Kaya ingon sa pulo sa Ginoo sa akong ginabasa, akong ginarecite kaganina. Roma Kapitulo 10, versikulo 9 nga to sa 10. Kung magasugid ikaw, pinaagis imong baba, wagid na ko ni malimti. Mao gini nagkaroon og epekto sa akong kinabuhi. Og magatuo sa kinasing-kasing. Ingon niya na anak, ingon ko na anak ko pagtuo, pastor. Og pagsaling. Gusto ko musugid ang pagsugid ng wala. Otro na ko, kung magasugid ikaw, pinagis mong baba og magatuo sa kasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo og gipanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kasing-kasing og mamaluwas siya kay gipahayag man kini. Busa ingon ko sa alagad sa Ginoo, ang kulang nako, pastor, pagpahayag na lang sa akong pagtuo ngadto sa Ginoo. Tudloy ko og nagpatudlo ko. Og mauto akong sulti kaganina ikson. Og mauto akong gisulti diha sa Ginoo. Heart to heart. Og ni Epikto ang pulong sa Ginoo diha sa akong kinabuhi. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, nga sila nga anaa kang Kristo Jesus bag-o nang binuhat, andaan pagkatao ga pangawala na, ug ang bag-ong pagkatao kasingumot na. Good morning dito kang Preacher Ray sa Biliena. Good morning, Preacher. God bless imong biyahe padulong dito sa Palabukan. Palabukan ba to? Palabukan ba to, Preacher? Oh, God bless. Amping dito, Amping.
kay magamit magig ka diya sa Ginoo. Regards na lang ko sa imong family circle. Igsoon, nganong atong i-absorb, atong i-accept, atong i-apply, kay makuha na to ang gitawag sa great learning. Dako nga pagkakaton. Kaya ikaw na gani ka maminaw, na dili ni mo i-absorb, ikaw na ka maminaw, dili ni mo idawaton ang pulong sa Ginoo. O kaha, ikaw na ka maminaw, di po ni mo i-apply. Kaya ang pagtuon ni mo, ikaw ang gibalabalahan. Pareha ka sa katao ba? Ingon niya. Istorya sa Texon. Kinigits pastor kada Domingo yun, pero may kiko niya labhan sa pulong sa Dios. Igsoon ang pastor dili na galabada galabatiba sa imuha. Kung pirmi ka ikaw ang Ginoo nagigsulti niya na palangga ka. Ingon ni Sister Maris, isugid jud pastor pinaagi sa atong baba ang atong pagdawat dili pwedeng pagtuura. Tinuod na. Ay ang manifestation magod Sister Maris sa aya sa tapadayon natin igsoon. Manifestation sa tinuod nga pagtuo, di ginamit-abo nga di siya masugid. Di man siya kagwanta. Kaya ako lang atong una. Ningon ko pastor na lagi ko pagsaling nga ako lang kulang pagsugid. Og diha sa pagsugid nako, diha nagkaroon og epekto sa akong kinabuhi nga sila nga nanak kag Kristo Jesus bag-o nang binuhat. Usa ka nang katudloanan karon di ko maka di gyud na basta kay wa ko'y nakita nga igo rang natuo. Ni walay resulta nga gibag-o ang kinabuhi. Kaya manifestation sa tinuod nga pagtuo mo dawat gina. Kaya dili pagdawat at is rejection of our salvation. Salamat Sister Maris. Ingon lagi sa usa ka anak sa Ginoo naa sa gitawag siya og lingion. Pagbutog gid anang di nila na pagdawat gatuan siya. Ignan gid niya nga wala na nag-epekto sa ako pastor. Kaniadto nana ko'y pagtuo pero sawa pa nako dawata sa Kristo Jesus ingon akong matuod nga Dios ug malusog kinabuhi. Kung maglaroy-laroy ko diri sa kalibutan walay mahitabo sa ako. Pero sa diya nga kay nalang ko'y pagtuog pagsalig ako kini gidawat ni gusto na ko i-enjoy. Ingon niya diha nagkaroon og epekto kung maglaroy-laroy ko sa kalibutan dili na ko ganahan. Kay iyan ako sa Ginoo. Muna akong pagbati. Igsoon, yes, walay problema ang pagtuo maoy makaluwas. Kay faith alone. Pero ang tinuod nga nito, mudawat gina sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios dito sa cross para kanatong tanan. Muna mga igsoon, para bang gubat sa espirituhanong gubat gadanihon ka sa dili mao. Igsoon, isugid yun ang pagtuo. Kaya mo na manifestation sa tinuod nga nagtuo. O ang resulta na mga maayong buhat. Dili sa kanibuhat ka kaya aron ka mutuo. Sayop na siya. Ang imong pagbuhat resulta sa kaluwasan nga imong naangkon. Kay mituo ka sa kaluwasan. Dili aron maluwas. Kundi tinguhaon nimo nga malipay ang Dios sa imong kinabuhi. Igsoon. Busa absorb the word of God. In-accept the word of God. In-apply the word of God. Kasi ingon niya na, ang maangkon mo ang gitawag sa great learning. Para on something learning, pastor? For God exaltation. Para sa kaymayaan sa Dios, aron imong mabayaw ang Dios imong kinabuhi. Kay kung dili ikaw, igsoon, makadawat sa pulong sa Dios, labo sa tanan dili ikaw mudawat sa kaluwasan, di ka magkaroon og relasyon diha sa Ginoo. Ug sayang ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Nga ingon sa pulong sa Dios, pahawa kamo mamumuhat og dautahan, wala ko kamo ikaila. Giisip sa Dios nga dautahan bisag maayo ang ilang buhat.
Asa na mabasa? Pastor Limbag. Mateo Kapitulo 7, versikulo 23. Pero sa 21 niya na, nag-ingon, daghan nagtawag ka nako. Take note, igsoon. Kung wala kay relasyon diya, sige wagi ka maili sa Dios nga iya. Pero kung mituo ka, midawat sa gugma sa Dios, gihimo ka niyang anak, imposible nga di kaniya mailhan nga iya. Nga iyang anak. Kaingon sa mga nunulusi, sa tanan midawat, sa tanan mituo siya ngalan kanila, naghatag ako kagaom sa pagkahimong anak sa Dios. Igsoon, ang pagkaimportante sa pulong sa Dios nga atong i-absorb, atong i-accept, atong i-apply. The important of God's pleading. Nga ingon sa salmista, search me, O Lord. Susiha, Ginoo. Busa sa naay kay pulong sa Ginoo imong madunggan mo na gipasusi mo ang imong kasing-kasing diha sa Ginoo. Absorb the word of God. Accept the word of God in applying. Because it is higalag migsoon usa ni kadako nga learning, great learning sa imong kinabuhi. Para usa man ang Pastor, for God's exaltation. Para sa kimayan sa Diyos. Kaya bisan saan mo pagpangalagad, wala kayo relasyon diya sa Ginoo. Igsoon. Wala'y kwenta ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Kung naugaling naanak ka sa Ginoo, pero naakagyapon sa dautan nga dalan, sa pagkinabuhi nga dili maayo. Ngayon pa nila okay na diya magpakasala. Take note, dili magpakasala, pero magkasala. Kaya lahi ang nagpakasala, kaya ang nagpakasala, ingon sa pulusino, iya siyawa. Di gina okay. Ayaw naggamit ang ticket, ang kasiguruhan nga gihatag sa Dios diya sa imong kinabuhi. Igsoon, aron magpakasala. Kaya gituyo na sa Dios nga imahimo kaniyang anak para sa iyang kamiyaan o kadungganan. Dili aron magpakasala. Kaya magpakasala iya siya. Makuha mo ang great learning. So ang learning, sa naminaw kas pulong sa Dios imong gi-absorb, imong gi-dawat, imong gi-apply, is makat-on ka sa pagkinabuhi nga matarong diha sa tubangan sa Dios. Para unsa, igsoon, nga makat-on ka for God's glory. Ang imong great learning, dako nga pagkakat-on, gitawag sa for God's exaltation. Alang sa kamayan sa Dios. Sunod nga letter B, ganina for God's exaltation, for good example. Nga mahimo kang maayo nga panag-ignan sa tanan nga makakita sa imong kinabuhi ug mingon. Gibag-o gid siya sa Dios. Lahi gid siya kaniadto. Og makaingon usab ikaw nga mukanta ka, pinagi ka nako, mailhan nila ikaw, nga mauwi na kapag sa kinabuhi ko. Ug ang tao nga mituo, misalig ug midawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios dito sa cross, mailhan ang tinud nga pagtuo, pagsalig tinud niyang pagsugid ngadto sa Ginoo. Nga naman gapag-uhon siya sa Ginoo, kay sila nga nanak kang Kristo Jesus, bag-o nang binuhat, ang daan pagkatawag nga pangawala na ug ang bag-ong pagkatawag nga singabot na. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Og dili lang kay kana lang mga great learning nga imong maangkon, igsoon, kon dili sa great learning ngano nga makakat-on gi ka og insakto, dili para pang pandibati, kon dili for God's exaltation, alang sa kamayan sa Dios, for God, for good, ganina God exaltation, karon for good example, para sa maayong panag-ignan
And sunod, for great experience to our God. Alang sa dako nga kasinatian diha sa atong Dios. Mailhan mo ang Dios kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung sa diha nga naminaw ka imong gi-absorb, sa diha nga naminaw ka imong gidawat, sa diha nga naminaw ka sa pulong sino imong gi-apply. Maangkon mo ang dakong kalipay og dili lang kay for God's exaltation, alang sa kamiyan sa Dios, dili lang kay for good example, kundi for great experience to our God. Imo bang masinati ang dako nga pagka-eksperyensya kinsa ang Dios sa imong kinabuhi, higala og mga igsoon. Munang the important of God's pleading. Ang pagka-importante sa pagpangaliw po, pagpangahangyo. Kay nga naman, mao kini ang pagduol nimo sa usa ka court. O dili basta-basta nga court. Court of heaven. Igsoon. Nga nagpasusi ka sa imong kaugalingon sama sa salmista. Wow, kanindot pa. Ngabot ipasabot kung ang Ginoo makigsulti sa imo, imo i-absorb, imong dawaton, imong i-apply. Nganong kinahanglan magina pastor? Para sa gitawag siya great learning. O para maun sa ng great learning pastor, dako nga pagagaton. For God's exaltation, para sa kaymayan sa Dios. Unsa pa pastor? For good example, para nga makita ta nga gibag-o sa Dios. And for great experiences. Para sa dako nga kasanatian kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung i-apply mo igsoon, masinati mo kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Search me, O God. Ug unsa ni ka importante ang God's pleading, importante kayo. Nga naman, tuon kay mauni ang pagduol nimo sa court diha sa Ginoo. O kano sa alam, mapasusi mo ang imong kaugalingon. Pinagis pagpamati sa pulong Ginoo, mamati ka, absorb the word of God. Accept the word of God. Apply the word of God. Nga lang i-apply man. Because diha nimo makuha ang great learning. Para unsa mang great learning, pastor? Otro na ko, for God's sama. For God exaltation. For good example. For great experiences. Sundan na to ang sunod, igala kumigsoon ko lang tayo oras mag-ampot ha. Dalay ko naglabing gamhana ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong. Ang nakiksulti ka namo karon ng punta. Ginoo, hatag pa ikaw ka namong tanan, paghatag og kaalam. Tagay sa kaalam, ang tanan nga nagapamati. Ug bisan mi kining ubos nimo ulipon. Ug panangini kaming tanan, ug imong pulong nga nilanog, aron dili mo sayang, mo balik sa imong presensya. Gintugyan gyud salamatan piglaman sa Kristo muluwas. Amen. Higala ko migsoon kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaniyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Ang pulong sa Dios. May buntag dito, Sister Helen unahon, uban kang Braduloy, nga niya Pastor, good morning, amen. God bless, naminaw siya karon sa radio program na to, dalay yun ginawa sa walay katapusan. Ingon pa ni Sister Maris, amen, salamat Pastor. Salamat gid Sister Maris, makalipay, magadasi. God bless sa tanan nga nagapamati. Igala ka magsuon, kini si Pastor Jenny Limbag, mingon, ang Dios magapanalangin, kanatong tanan. Good morning ug happy Sunday sa matagusa.